usa ka drive-thru o walk-in anti-COVID-19 vaccination ang ipatuman sa City Government of Kidapawan karong sunod semana isip dugang mga lihok niini para sa ginapatumang resbakuna kontra pandemya. Ang nasampit nga drive-thru o walk-in mahitabo kini karong umaabot nga October 16 ug 17. Usa ka mobile vaccination bus nga gipanag-ihan sa City Government nga mupuesto at bang sa St. Mary's Academy of Kidapawan sa May Quezon Boulevard duol sa Our Lady Mediatrix of All Grace Cathedral pagabuhaton ang bakuna sa mga lumulupyo. Target sa maong programa ang nag-edad og 18 pataas nga willing apan hantod sa pagkakaroon wala pa na bakunahan. Mismong si Kidapawan City Mayor Joseph Evangelista ang manguna sa nasampit nga resbakuna. Sa mga willing makadawat sa vaccine, ginakinahanglan lamang silang magdala og ipakita ang ilang mga CCTS or QR code sa health workers samtang kadto mga adunay controlled comorbidities, ginakinahanglan silang magdala usab og medical certificate gikan sa ilang mga doktor. Magsugod ang resbakuna gikan alas 8 sa buntag hantod alas 2 sa kahaponon sa mga nasampit nga petsa. Gikan dinhi sa Kidapawan City, kini si Ronda Patrol Diaz Jerome Manlangit Juligaw, Ronda News.